Hi, si Manang Helen eh. Gani na games niya. Pabor-pabor. Sana. Sali kay jay tita Alan ni da. Suraman, magnyani nga na Magbutsa-butsa. Ati Maya. Agsa ng pwede po rami. Magbutsa-butsa o ato ras una. Ati Maya. Kasoy nag-atin si Kiyag kasal. Ina ko una kasi tudloan kay aron makaan hini. Lagi di pa Nakatin mo si Kiyag kasal. wa pa. Karon pa first time dali ra na. Kakita mo kung si Kiya. Dutunan ni dani. Alam mo lagi itong yung promise pang to floor. Dito to puti. Alam mo lagi kadyo. Dagat ang dagat. Uy, dito dagat. Aw dagat to, dito kanting dagat to sa. Kami lagi mo sanina ganing kuan na gining saka lagi ang lupad ha. Di mo tiso kasal. Ito nila, lagi pala ko dapat lagi timing la hangin pud. Di mo tiso kasal di man. Kas ara tong shoot nila ko tan. Kasi kagilis. Sana kagi. Pero tibok adlaw. Kasi sa sanina good. Sanina murag habo yung kira. Ay mo gabo. Mana ba nga picture drive pa na po. Maghabo nga. Magdandal pala prenup ba? Taas ang katong orange. Kita di si Kiya. Kaso. Kisa mo to sa nina. Bahay mo nang. Sa. Lagi. Lagi yun sa sila may nagdaan. Ang dami sila sa sanan. Gila naman to. Nung isang tubak sakar to sa pang purami. Sanina mo kung gani. Di ba katong mungkamang tambak nga ba si? Ha? Aman. Katong kaman pang gantos nagkutsin. Sa matayagi. Sama lamang ka. Kuanto sila. Active to. Bisa na paglawan. Bisa ka lagi to sa pang. Doon to maligid mo ni si Rilin. Naka nang titan ora ba nag-vlog nang imong kami nusan sila nang lapakon sa kartog bali-bali. Guwapa bito to. Bisa ka to sa glawas active uy. Ang hadog ko sa kabatos pang ang gingon. Ito ala ta. Lagi. Dito sila. Moro naman ni. Itong dito itong hapit ni mamatay. Dito. Dito. Kaya naman to dito lagi sila pa doon nagbuntag. Ba magpurok may nangawa nang liw pa dali wala dia. Dito kay si babaw hangin. Nga ba dali sa mga higda? Wa mo tiawi. Dito rin naman daw. Dito lagi sila. Adi naman sila kinsin. Ato di sila sa ubos. Ato ni mga dagan ito. Dahil daghan mga kay-kay. At tuloy pud magtin sa bangin. Pero mga patag mga control mga kaway. Muskit. Naglapot-lap. Natapos may guwapa na. Mas kasal na yun, guwapa nagsamot. Bakit pus-pus. Ay nangipon. Ano ang Ngayon, kag sila katong kuwan ko, matuknos puti. Kung mga batang huli ni asa ko lumuagi. Nalamig naman to kay buwan yun man to. Kamu lagi kutugtan? Kisa ba kapitan ron? Kapitan klaro? Di pa to open, di ko ano. Tapos ang bili angay muna. Ano kay hirap din na? Nang sila di. Abli ha. Sugod siya dahil. Kaya makaagbat kag parehang hirlin nga wa. Ipahalin nga wa. Kaya nga Ano ba to siya? Diyan niya tuman na to dito. Kita mo buwak. Urin. Kamatay ka nga pag-uli, ginamilam na ko. Wala mo Buyin ng lagiti, maday ko lang, gadungaw na kung saan. Ginamilam na bito ko pag-uli, di ba di unam eh. Ikunat-kunat mo na naman, nanadapit ka. Kay. Oo, kasi kay, ito nang loob mo, ang luha kay si Kia, kay gahuat mo na nang gawa. Ito gina, tanawa, kag namatay ka. Mo siya mo kung Kia. Mamatay man siya. Diyan man siya mabuhay na matala. Gusto pag to. Papel lagi. Mura mo kasi orchids. Wala na buwak. Urin siya. Lagi mo orchids. Urin sa gila may kulga tanawan. Ilan na kasyawa, araw mahug ka. Galing papa mismo ningan nga. Kanang mga apo. Madyo lagi na yung mga buwa ka na, pero di pahilabtan. Kasi siya kay, ulit to. Wala naman day. Padung na niya. Nay, kita ka. Daghan na ito. Hindi sa mo. Kagwang. Hilabto na ba? Ano sa na lang? Sana nay. Sila na kamay. Hindi ba sa may isa na nagiyan kape? Kape. Sa upa man na. Kape ara mga mag-a. Siya ro gadi na mga tuwong pa mo. Katsiri man na. Bumanisig kape. Wala. Pakpak na na. Bagaw. Ano yung buwak ng ipanagawa naman ang? Panaguan na naman lagi butang. Nang. Hinagulor sa'yo na iso. Tinang. Ha? Ito ang ringan ko. Ka na ba? Hindi sa magkana na eh. Pinalit. Ano sa mapod ni? Hana. Sige, sige. Ito ko ha. Gasa. Ko kamuti raho. Sigay sa. Kamuti ha. Duga dyan. Sigay. Gadi ko ka makahubog. Ay mo. Buot. Sorry, si Bay na Hindi mo. pa ako saan ko. Ano? Wow. Ang tusok kay batin po. Ay! Das magkita. Ilaman? Das magkita sa motor. Ha? Das magkita sa tatay. Nandyan. Nandyan. Kuanto ka. Maya.
Oh, tire, hirin. Timuhon naman sa una. Wala mo ko. Mas apa mag-birthday? Isa ba mo ito pot-pot o kamuti? Muli may spell ah. Kaya, Ami kayo. taras na po namin. Ayan, natanga eh. Hindi na. Kayan? Hindi na yan makaon. Ayan. Kung di dyan, masuda ni mamarajig pot-pot dyan ilhan nga buwan na. Huwag suka. Sa pa mag-birthday mo tirli. Sa grabe mo nung kadyo. Halagi buk gana lagi. Wala sa kakamot eh. Pinalit. Bro, ang pot-pot na ng bata na. Na. Hamba ko. Ayaw yun. Ayaw na. Tagay sa suka day. Ayaw na. Maya, aning hila. Ayaw na, kasuhang. Ha? Katong mo tingnan ni dyan. Sabihin na, mag-coke na eh. Adzaw. Di ko kayo. Adi, Natas day. Hilin natag. Mahiper na. Suka nga hang. Ako si Taporan. Sa bisyo sa day mong ijaan kay Dito. karon pa lang mo ngano uli. Karon pa lisod sa. Uy. Kaya kain ka, pot mo. Tawa, kita pa namin ah. Yung mga bata. Kain ka. Pero dahil. Ako rin makain na eh. Kora. Ba? Ano? maglakad ko na ganay oh. Hapon na. Ata ka. Kay jutra kay tawgon. Ay, katong mga pot na isa. Mga ata ka. Kay pat sa buwa. Nagpat gisugban yung sabon. Fresh ba? Kapag ko nagsabaw kay nalingwa pa. Ko na skiya nay. Galo jutra. Kakaridyo tra kaya. Abi jutra pa brangid. Hoy bahid sa prami. Ay, kamaglag yan. Ato ko nila kalijut. Iya. Iya. Ako mas among boy. Nairo din siya lang. Wow. Na ayro duha. Aduh harap. Hala nila kiro duha. Madlag na ba na kilos kiya? Harapan? Iya. Kiya. Huktan. Panujo ng iro kiya ha. Kaya wala ba kailan mo? Hindi mo ko na mama. Dili Mga akla na may baba. dili na mamaki ng iyong iro. Iya. Ang Yeah. Nindot din na inyong iro kay dili mamaa. Usay ang latoson dyan kung Anong babali? kung latoson ini ularo mo. Umakuan si Jen. Juan. Bisa ayo Kasing ko na. Kiya sa iro ha. Dali na lang. Okay ra kaday dana. Okay kayo dali na. Ayan na. Hindi na pala sa dinan sa manihapon. Namunod si Alien. Ako ra dayon jong pagkanon. Ikaw ka mo kang nagpot-pot day. Iyo mga on. Kaganda na ako gahin lo pang kuwari. Agahang ganan kamuti buwad. Ta. Lagi. Manangita ko. Taga-asa ba ng mga nagmiwil mga kuya mga istorya? Mo taga sa. Dili na taga diri gud. Taga-asa? Ano ling? Uy bayulit lagi na day. Hmm. Ulit ko ni sulti as bayulit. Tamis de. Di kajo. Pero Kuan. Oh, magayon na kilandag ba di? Gayon. Hilaw pa. Luto nila men. Ito na lingkod sa kagbuwad pot-pot na. Di may wak na kayo. Ha? Wag sila maikag. Ako rin sila may. Di ka pot-pot na siya. Pero lino pa na ikag. Naikag magko. Tiwa ka na na. Kay mapipagbisita si kan gikan pagbagdo. Ba, ito nito? Ng mga la. Nagdungag mo na siya man. Ah, di ako magdungag. Hukmi ko no. Tingnan na ng mga la. Kaya nga ang Di ibaw ko grind. Oy, di ko grind. Kamu tayo. Gibaw Ano man eh? kaya mapalpot ka na. Sudan buti. Adi kalamay na. Right, lagi. Di ka lang may ama floor. Kalamay. Ate ko, wala makalupit ng pot-pot o kamuti. Dalo pot-pot kumuti murag nangibog. Bahala mo. Mauna na. Sila wala kang pansit tabuan. Apa? Nala ko dang pansitabuan ko no. Anan? Mao. Ang kada. Na. Ukbe. Napakada. Nakilawan. Kung naman ipandit, kung naman gulay, siguro. Orang ilang jud lamay ba din pansit? Nay gasahan ko ng pansitabuan. Asa ko ng pansitabuan na? Nauna. Ginawa ko ng manang. Bugas tabuan luto. Kamu kira Gasahan las pura mig pansitabuan ko no. og bugas ganina. Ngata sila man manangilin. Di jud. Kamu kira Asa nang bagasa pinagaling nga? O kuan. may Supply. nagaling ayuda. Ayuda. O pinagaling lamin na pura mig pinagaling. Pinagaling na din na ayuda. Sana all nga dagang humay. Makakabuhi man tong ayuda. Mabuang na sila. Hey, go pa. Hindi ko uli nagkagsabaw na eh. Dili nga pa kung purami kay karon pa ning kaag kamo tinaghan. Garon. Kamu te dali pa kamay. Kanan na sumaya ba? Ah. Ko. Lato ng tinidor. Kaya ang tinidor ng pot-pot. Buang na. Ang di mapuggan. Nagtungtong sa katri. Mas lamisa. Ay, ako, kahit possession.
Wa ba tinay paniud to? Kaduha mo ni paniud to. Basta Ano ko basta basta makita kamote, mo na siya. Mga mote mo galing la mayor. Kay mo may nandan. Bro, mo ganin pangita lang ako ganin ang ko tila mayor na. May bilang mo floor? Ha? May bilang mo? Hala, to sama-sama diha kasi ram nagbiko. Na. Nayudo na. Sila nagkinilaw. Pag tuwagay ko tila mayor nagkaabunod. Susa ka lang kamote. Na parol. Bilang. Ay, Kung di ka nito kung tanong magbagyo mo, ulit mo balik ani. Di ko naman Garcia kay Pinangain na to, ang gamot ako. Ang nandiyo nga. musa ka day? Nailin. Tika mo kag kamote ta porami? Di, Nailin. Dili sa mo kag kamote. Nailin, at kaya Nailin. To ay lamal Emilia. Produza kay. Nailin, lahat yung Nailin. Yami. Hawat na dai, pansit dai. Hindi na nabuong ako na. Basta mo lang pansit ah. Kik ya may lang sa gulo. Kikyam? Kanton nga. Mga gulay. Kung kay manang Maya, si Maya may pwede laging ingredients sa ako magluto. Eh, mo na pansit maya na. Di, pansit ni Manang Merlin. Pag na mo panag na po, karinderya lang. Karinderya ni Manang Merlin. Imo. Nasa guys, manang Merlin eh. Lakos karinderya lang. Ay, lang. Namag-meme. Wala si Budas, pauling na to. Haman. Tapos butang na panakot. Habay ko tang. Datos ubos. Kay ganahan kong promi ng tanong sa Pati na kamote. yung trabaho dia dai kay kangit-ngitan mo di mo kita. Ko para mo higdaanan, mangita para ko ka sa higda. Pero na yung isda. May si putas nay. Wala lagi si Budas, mahal si Budas. Dili ko dulo. Ano daw na ninyo? Buhay ba? Nga pa ba? Haman na na ba na ba? Napangaw ta sa bangkang langita. Nga buwak dia. Hala Wow, la. sorry. Wow. Tapos saan ba pagbilat? Ano ang naikwan yang kurente? Ilan tan ka dia? Palas light. Ano ka? Ate Maya. Ngam. Lahat yung Ate Maya. Saan ba nila? Beautiful. Mo Yan. lang. Madalit. Kinawat na lay. Mura gwa man maluto. Hag. Lagi. Kani ba? Bogi haw gusto lagi. Paut mo? Hapit na hapit na naluto. Haw, gipili ron na nangaluto. Kana hilaw na na. Pag na mo kini mo kita ron. Bukog na ba? Ang traba. Pastiri, papasa. Cellphone nilagay mo kuan. Ini ato nang skin master, di May kunin silpong para maya baligja. Gilis naman ni mo. Ibig sa ano? Ang cellphone. Ibalik ka lang yung size. No kang maya baligja ko no. Size. Nagawang ka mo itong mamamirit ang mamaya. video na ara. Ano na ba sa cellphone na kay? Tapos kaya lakaw. Daw ko Nailin. Ang waga. Sa promi, nagawang ka mo itong mamamirit ang mamaya. Sama ka mga vlog na daan pa. Di naman makikita. Agarang ikita ka parang gani ha. Ang video. Ate Ren. Ito sa yari ko na. Love you, Ate Ren. Para gabi nang gigit na. Tumay. Ano? Saan? Ano? Tiyo ko na ko na asubot ko hindi ko kayo. Gabi anong pangaon gigit na. 2022 na sa puton gyapon. Kinsa ron? Hala, mga tiyuang gali. Mida mga Pag na mo pakasal po namin, kasi sila may pagkasal. marami ka. Init may? Kaman ngay. Tapos saan ba pagbilat? Ano ang naikwan yang kurente? Ilan tan ka dia? Palas light. Ano ka? Ate Maya. Ngam. Lahat yung Ate Maya. Saan ba nila? Beautiful. Mo Yan. lang. Madalit. Kinawat na lay. Mura gwa man maluto. Hag. Lagi. Kani ba? Kani ba? Bogi haw gusto lagi. Paut mo? Hapit na hapit na naluto. Haw, gipili ron na nangaluto. Kana hilaw na na. Pag na mo kini mo kita ron. Bukog na ba? Ang traba. Pastiri, papasa. Cellphone nilagay mo kuan. Ini ato nang skin master, di May kunin silpong para maya baligja. Gilis naman ni mo. Ibig sa ano? Ang cellphone. Ibalik ka lang yung size. No kang maya baligja ko no. Size. Nagawang ka mo itong mamamirit ang mamaya. video na ara. Ano na ba sa cellphone na kay? Tapos kaya lakaw. Daw ko Nailin. Ang waga. Sa promi, nagawang ka mo itong mamamirit ang mamaya. Sama ka mga vlog na daan pa. Di naman makikita. Agarang ikita ka parang gani ha. Ang video. Ate Ren. Ito sa yari ko na. Love you, Ate Ren. Para gabi nang gigit na. Tumay. Ano? Saan? Ano? Tiyo ko na ko na asubot ko hindi ko kayo. Gabi anong pangaon gigit na. 2022 na sa puton gyapon. Kinsa ron? Hala, mga tiyuang gali. Mida mga Pag na mo pakasal po namin, kasi sila may pagkasal. marami ka. Init may? Kaman ngay.